2 Timothy 1 verses 6 and 7. Therefore, I remind you to stir up the gift of God which is in you through the laying of my hands. For God has not given us a spirit of fear, but a power and of love and of a sound of mind. Igsuon ani nga verse, gi-remind kita ni Lord. Ani nga verse, gipahinumduman kita ni Lord. Ingon siya, stir up. Gusto ni Lord igsuon nga magmainiton kita sa paggamit sa mga gasa nga gihatag sa Dios kanato. Igsuon ang matag usa kanato adunay gasa. Dili gayud nato kini ikaulaw ang atong gasa nga gihatag sa Dios igsuon. Kung aduna kitay gasa sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, nan ato kanang buhaton igsuon. Atong isangyaw ang pulong sa Ginoo. Atong isangyaw ang pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Ang gibuhat sa Dios sa atong kinabuhi. Kung giusab ka igsuon pinaagi sa grasya sa Ginoo, igsuon isangyaw ang pagkamaayo sa Dios. Ayaw ikaulaw ang pagkamaayo sa Dios nga iyang gihimo o gibuhat niya sa imong kaugalingon. Aduna kay gasa sa Dios sa pagpaminaw sa mga pulong sa Dios. Igsuon paminawa sa kanunay ang pulong sa Dios. Kung aduna kay gasa sa Dios sa pagdasig ngadto sa uban, buhata ka na igsuon. Dasiga ang uban sa pagpasidungog, sa pagkimaya, sa pagsimba ug sa pag-alagad sa Ginoo. Kung aduna kay gasa sa pag-awit ngadto sa Dios, igsuon buhata ka na. Atong buhaton ang mga gasa, mga katingalahang mga gasa, mga special gift nga gihatag sa Ginoo alang kanato. Ato kanang gamiton sa paghimaya sa Ginoo igsuon. Dili kana nato gamiton ang mga gasa alang sa kalibutanon lamang mga buhat igsuon, kun dili atong buhaton ang mga gasa nga gihatag sa Dios kanato sa pagpahimuot kaniya sa Kristohanon nga pagbuhat, dili sa mga kalibutanon. Igsuon atong buhaton ang mga butang nga makapahimuot gayud sa Dios. Dili ang pagpahimuot ug ang paglipay sa kalibutan, kundi ang paglipay diha sa kabubuton sa Ginoo, diha sa presensya sa Ginoo igsuon. Tungod kay mao kanay gusto ni Lord. That's why gi-remind kita ni Lord. Ingon siya, stir up. Kay gusto ni Lord nga magmainiton kita sa atong pag-alagad ug atong pagtuo diha sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo igsuon, wala niya kinigihatag kanato aron mahimo kita nga talawan, mahimo kita nga magmahadlokon. God has not given us the spirit of fear. Unsa iyang gihatag igsuon, gihatagan kita niya og gahom. God given us the power, the love, and the sound of mind. Mao kanay gusto ni Lord igsuon nga atong pagabuhaton nga dili gyud kita mahadlok. Atong ipatigbabaw sa kanunay ang atong gugma sa Ginoo ug ang atong gugma sa atong isig katawo. Atong buhaton ang mga butang nga uyon ug makapahimuot diha kaniya. Tungod kay wala kini niya gihatag igsuon aron mahimo kita nga talawan, aron mahimo kita nga magmahadlokon sa pagbuhat niini, kundi iya kining gihatag aron magmaisugon kita nga dili kita mahadlok tungod kay naa si Lord nagbantay kanato, naa si Lord naguban kanato, naa si Lord naggiya sa kanunay kanato, naa si Lord nagbiktar sa atong nahuna, kung si Lord nakasentro sa atong kasing-kasing igsuon. Ato gayong ikinabuhi si Kristo sa kanunay sa matag adlaw igsuon sa atong kinabuhi. Tungod kay anaa ang Holy Spirit ni Lord igsuon, anaa ang Holy Spirit ni Lord igsuon naguban kanunay, anaa ang Holy Spirit kanunay sa Ginoo igsuon sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Kung naa ang Holy Spirit ni Lord sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon igsuon, mao kana nga atong maangkon ang giingon nga sound of mind. Aduna na kitay pagpugong sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon tungod kay naa naman ang Holy Spirit ni Lord. Makontrol na nato ang atong kaugalingon, makontrol na nato ang pagbuhat sa mga butang nga dili uyon siyang kabubuton. Dili na kita malipay sa pagbuhat sa mga butang nga dili iya sa Ginoo, nga dili makapahimuot sa Ginoo tungod kay naa naman ang Holy Spirit ni Lord. Mao na may naghari sa atong kinabuhi, mao na may naghari sa atong nahuna, mao na may naghari sa atong kasing-kasing. Si Lord naman ang nanag-iya sa kanunay. Sa igsuon ato gayong paharion sa kanunay ang Dios sa atong kaugalingon. Ingon si Lord, stir up atong hinumduman sa kanunay igsuon nga ang power sa Ginoo anaa kanato. Amen. God bless sa tanan.